Ato nga moderator, wala ko time. Okay. O, pangutan na. Salamat, Brother Mitch, no? Okay. Nag-ingon ka kaganina nga kung naay pagtulunan sa Seventh-day Adventist nga wala sa Biblia, mahibawan mo kung wala sa Biblia, mo biya ka. Di ba ang Seventh-day Adventist nagtudlo nga ang Santo Papa sa Roma mao ang mananap ng mapintas? Okay. Katumanan sa 666. Karon pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang 666 mao ang Santo Papa sa Roma? Okay, salamat sa pangutana. Pinadayag 13-17-18, kinahanglan ni ini ang may kahibalo. Gamiton ang kaalam, ipakwenta ang numero sa usa ka tawo, kay ang iyang numero, ipakwenta ang numero sa mananap nga mapintas, kay ang iyang numero kini sa usa ka tawo, ang iyang numero 666. Ang nagdala sa numero karon na kung imong sumadahon 666, ang nagdala sa titulo Vicarius Filii. Vicar, Ilis, Fili, anak de Dios, Ilis sa anak sa Dios. O kinisab, kitudlo sa Iglesia Katolika na ang Santo Papa dili kay ordinaryong tao ni ining yuta, kundi Dios usab ni ining yuta. Therefore, sa Apostol Pablo nag-ingon nga ang usa ka tao mag-angkon nga siya Dios, musulod sa templo sa Dios, ayaw ka mo pagpalimpong ni anak. Ikadang ko Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 3, hanggang 4. Salamat, Igsoon Mitch. I-paraphrase lang na ko, i-rephrase ako pangutana. Ang akong gipangayo, maugyod ang statement, word for word, no, nga asa mabasa sa Biblia ang gitudlo sa Seventh-day Adventist nga ang Santo Papa mao ang katumanan niya ng 666 kung mananap mo mapintas, word for word. Kaya ang kakajut lang, kay ang imong gihatag imo mang interpretation sa pinadayag 13-17. Ang akong gipangayo kana yung word for word sumala sa gitudlo sa Seventh-day Adventist nga ang Santo Papa sa Roma mao ang 666. Dili interpretation sa Adventist may akong gipangayo, kundi ang statement yun kaysa libro God sa Adventist nabasa man yun, klaro man yun, clear statement nga ang Santo Papa mao ang katumanan sa 666 nga mao ang mananap ng mapintas. Okay. Kaya ang teksto nga imong gikutlo, dili man mabasa dito nga ang Santo Papa may katumanan, kundi gi-interpret lang. Muna, gi-explain mo ba? Mana? Sige. Nehemias 8:8, ipasaysaw ang kahulugan sa kasubuan sa pulong. Pinadayag 13-17-18, ipakwenta ang numero. Kay kini usa ka numero sa usa ka tawo ang mapintas ka mananap. Nauna nga kay tawo man na siya, nagdalaman po siya ni anak nga titulo, buku-inside man po sa numerong 666, o na naikliman po siya ni anak nga titulo, na siya dili kayo ordinaryo nga tao, kundi Diyos siya ninyo taa, na mauna ang nasabtan sa imong basahon ni Diyos nga libro na siya ay katumanan. Nung ganing katumanan, dili na mabasa word for word. Nasaysay, pinaagi sa kahulugan, binasi ang mga ebidensya. Okay, salamat, no? Di man ko ka-komentaryo kay gawin mo kumangutana, so kanala ko pangutana lang, salamat. May hapon ba, may gabi rin. Tanang, ganit. Salamat kayo, Brother Mitchell Bundillo, sa Seventh-day Adventist Evangelist. Itong pasundan, may isuon ko sa laing nga mamulong sa side sa Catholic Faith Defenders, Brother Silbert Piniano Sr. Salamat, Brad.
Actually, alas 8 na, no? Pero mga mga 10 minutos lang, no? Kay ang katapusan mo mamulong din mauman ang host aning kining permit ani, no? Sa Catholic side. So mao na nga kita mo musulti sa Catholic side katapusan mamulong. So mga 10 minutos lang, no? Dili na to matuki tanan tong mga isyu nga isgutan ka ganina kay apiki ang atong oras. Well, move on lang na to, no? Ako lang sang ipasiuna nga kung gusto mo maminaw sa atong stand yun, detalye, no? Sa atong Katoliko nga pagtuo, gitubag na to itong mga atake o unsa diha. Ako lang ipahibalo akong programa sa radyo kay every Sunday man na ay ako mo discuss atong pipila ka issue nga gihisgutan ni Brad Mitchell, no? Ang atong tulumanon sa radyo sa DXDR every Sunday na siya, no? Matag Domingo alas 12 sa iyong kautuhon ngadto sa alauna, no? Sa DXDR alas 12 ngadto sa alauna sa hapon matag Domingo. So sa FM sa DXDR madungog gyapon kay duha man ka istasyon na ila AM ug FM. 94.1 sa FM o 981 sa AM o sa internet kay naka-live stream po na rmndipolog.weebly.com. Diretso ta sa issue nga gihisgutan ni Brad Mitchell. Dili na ito mahisgutan tanan kay piki man natong oras, no? Kadtong iyang gikutlo sa pinadayag tracing nga gigamit niya nga ang Santo Papa kuno katumanan sa mananap ng mapintas nga naay numero nga 666, dili gyud mahitabo nga Santo Papa sa Katoliko ang may guana. Unang-una, kung maghisgot nag litra por litra, dili gyud mabasa sulod sa maong teksto nga ang Santo Papa mo ay katumanan sa maong mananap ng mapintas nga naa niya ang numero 666. Well, ang iyang gamit nga katarungan nga wala man po nato supaka nga sumala sa Nehemias 8:8 apel ang gipasabot. So, base sa iyang pagpariyag tungod kay kana lagi kunong vicarious piety nga titulo sa Santo Papa, kung sumadahon na siya 666 mao na nga siya gyud ang katumanan. Labi na nga ang Santo Papa kuno niangkon nga Dios dinhi sa yuta, no? Ang atong ikatubag nga una, kanang vicarious piety nga titulo sa Santo Papa, kung atong tanawon ang mga titulo sa Santo Papa diyan sa Vatican, wala gyud tay makaplagan nga nagsaysay nga kanang vicarious piety usana sa mga titulo sa Santo Papa. Ang common kayo nga titulo sa Santo Papa nga gigamit gyud mao kanang vicarious Christi. Kung atong sumadahon dili gyud maabot og 666. O gunya sa Biblia gisgutan nga ang ipakwenta ngalan o ngalan sa tao dili titulo. So kana pa lang ato nang makita nga dili gyud ang Santo Papa mo gitumong. Kaya ang ipakwenta ngalan man dili man titulo. Di ba? O gunya, sumala sa history, asa man na gikan ng vicarious piety nga titulo? Well, base sa atong nabasa sa history, Pope's donation na siya nga titulo, gikan ka na gihatag ni Emperador Constantino. O kana, wala ginagigamit sa simbahan. Kaya kung gigamit pa na sa simbahan, ingon nga titulo sa Santo Papa, naunta na. Sa Vatican, naaman diya, kung mo access ta sa website sa Vatican, na dito, na-site diya nga makita na to, nga gipadayag, unsak ayo ang mga titulo sa Santo Papa. Dili kita kabasa, nga kanang vicarious piety, usana siya gigamit sa simbahan nga ingon nga titulo sa Santo Papa. Well, wala man ko'y panahon nga akong i-detalye kung kinsa gyud na tumbok anang 666, base pa sa mga scholar. Well, base sa mga scholar, ang natunong yung kuno ana nga klaro mao si Emperador Nero. Kaya ang iyang ngalan sa Hebro kung sumadahon moabot gyud og 666. Nya mutakdo gyud kay gihulagway gas pinadayag nga kanang mananap nga mapintas kapasipala na
sa mga nagpuyo kuno sa langit. Nagpasipala sa mga santos, natural kay dili ko siya Kristiyano, pagano god. So, si Emperador Nero gid mo'y katumanan ni ana. Unya, iyang gilutos ang mga Kristiyanos. Ipamatay o usa sa napatay niya sa iyang panahon si San Pablo o si San Pedro base sa history. Dili na mutakdo sa Santo Papa tungod kay ang Santo Papa wala man nagpasipala sa mga nagpuyo sa langit. Ug niya, kana palang Santo Papa, mga igsoon, biblical na. Asa na ito mabasa sa Biblia nga kanang Santo Papa, biblical. By the way, unsa may in English anang Santo Papa? Holy Father. Di ba kanang Holy Father, titulo na siya sa Diyos? Pero, gigamit na siya sa usa ka sinugo o usa ka mensahero sa Diyos tungod kay ang usagod ka pinialan o mensahero sa Diyos pwede man mo gamit sa titulo sa Diyos basta dili lang magpakadiyos sa kinaiya. Kay ang role god sa usa ka Santo Papa, Pangulo man na. Diba kung Pangulo gali ka, pwede nimo gawion ang titulo nga Father. Sama pananglit sa pamilya. Ngano ang atong itawag sa head of the family, tatay o father. Tungod kay ang atong father na sa pamilya, galarawan na siya sa pagkalabaw sa Diyos. Kay ang lalaki ko diya sa pamilya, ang bana, siya man ang head of the family. Ngunang gamito niya ang titulo nga iya sa Diyos. Pero ayaw lang gid pagpaka-Diyos. Ingon na. Ug niya, klaro mo na sa Biblia nga si Pedro ang unang Santo Papa nga gipili ni Kristo. Na sa Mateo 16, 18, 19, unsa mag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro? Pedro, tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ginghirian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot usab. Timanan nato nga sa 12 ka mga apostol, si Pedro lang ang gitugyanan sa mga yawi sa ginghirian sa langit. Ug unya, unsa man ang tinugyanan sa mga yawi sa ginghirian sa langit, sumala sa Pinadayag 3:7. Ang nagkupot kuno sa yawi, tawgon og santo o holy. Basahan ninyo sa inyong Biblia, Pinadayag 3:7. Nga ang gakupot sa yawi, tawgon og santo, balaan. Nga actually, ang gakupot yun sa yawi, diya sa Pinadayag 3:7 ang atong Ginoong Kristo. Kay huli man siya. Pero, the fact na iya ka nang gitugyan ang mga yawi, ngadto ni Pedro, buti pa sabot, ginimo niyang santo, ginimo sab niyang balaan ang katungdanan ni Pedro. Basahan ninyo, Pinadayag 3:7, nga ang kinugyanan si yawi, tawgon og santo o holy. Ug mo man as Pedro. Ug niya, ang pagka-father, litra por litra gyud masabtan nato nga ang tinugyanan sa yawi tawgon og father o amahan o papa sa kinatsina. Asa mabasa? Pinadayag 22, 20-23. Ang istorya niya, nagisgot na siya sa kingdom niyadtong Old Covenant, sa kingdom of David. Nga sa kingdom of David dunay mga hari, then kun ang hari dili na siya mag-inusara sa pagdumala, magpili po na siya kanang executive o kanang gitawag to prime minister. Basahan ninyo, Pinadayag 22, 20-23, nga ang tinugyanan kuno sa yawi tawgon og father o pangulo. So di pasabot kay matod pa ni Brad Mitchell, apil mo nang masabot, si Pedro tinugyanan man sa mga yawi sa ginharian sa langit, mao na nga kinahanglan ilungon gyud siya nato nga usa ka Santo Papa o Holy Father. Titulo na siya sa Dios. Pero atong iklaro ninyo ha, nga ang Santo Papa kung moingon galig Holy Father, dilibot pasabot nga ang iyang pagka-Holy Father ingon na nga espiritu nga makagagawon sa tanan. Nga mao ang omnipotente. Dili titulo man nga iyang gigamit tungod sa iyang pagka-leader, sa iyang pagkalabaw dinhi sa yuta. Sama ba sa atong mayor o presidente? Di ba ang atong mayor pwede na ito ingnon nga ang atong mayor amahan sa atong syudad nga Dipolog? Ang atong presidente pwede sa na ito ingnon nga amahan sa Pilipinas? Di ba? Pero dilibot pasabot nga Diyos na po sila kung ilang gigamit ng titulo sa Diyos.
Gigamit lang nila isip pagpasabot nga leader sila, pangulo sila. Gani si Moises, kung basahon na to ang Exodus 7:1, atong mabasa niya nga matud pa sa Dios ngadto ni Moises, Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili ba ipasabot nga Dios na si Moises sa kahimtang. Gipahimugat lang sa Dios ang katungdanan ni Moises nga labaw dinhi sa yuta. Kay gihimo mo siyang labaw sa mga Israelitas. Basahan ninyo mga igsoon, Exodus 7:1. Mao kana ang gigamit na tupod na sitas ngano nga dunay mga libro pud ng Katoliko nga gahulagway isip relative nga pagkaistorya sa katungdanan ni Pedro o pagkasanto Papa kanang Exodus 7:1 na si Moises daw ingon nga Dios, pero dili Dios sa kahimtang si Moises, di ba? Ingon ana pud ang Santo Papa. Dunay mga libro nga gahulagway nga daw Dios siya diri sa uta, pero dili ba pasabot ang kahimtang niya nga Dios na siya nga dili mamatay, dili makita o espiritu, kundi ang iya ng titulo nga labaw. Di ba? Mga igsoon? So na dayon tingali mo ingon mo si Pedro Robert, Santo Papa o labaw o executive minister, o labot ng mga sumusunod ko no. Dili ko na maayong katanungan nga naman. Kaya ang katungdanan gali kung mabakante, doon na ginay mo puli. Naa sa Acts chapter 1 verse 20. Sa Acts chapter 1 verse 20, ang katungdanan ni Judas nga nabakante, di ba pulihan man daw? Kaya kung ang katungdanan ko na mabakante, doon na ginay mo puli. Sa karon ang pangutana, sa katungdanan ni Pedro isip tinugyanan sa mga Yahweh's gingharian sa langit, kinsa may nakapuli? Mabasa ba na sa Biblia? Dili. Ganoon. Kaya dili tanang kamatuoran mabasa sa Biblia. Pero di po ka makaingon nga walay puli ni Pedro. Tingali mo ingon ka nga adi man mabasa sa Biblia veritas kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa tupawa gyud puli niya. Sakto ba na ang katarungan? Ang katungdanan sa atong presidente dili man mabasa sa Biblia. Di na magamutuo ana. Ang mga organisasyon na may presidente, dili man mabasa na sa Biblia. Ang ilang mga leader nga di na natutuhuan. Nga matud pa sa Juan 21:25, dili tanan ko na nasulat sa buhat lang na ni Kristo. Di ba? Una, tungod ba lang kay dili mabasa sa Biblia, dili na tinuod? Nanumdum lang ko sa usa ka ministro sa una nga akong na-encontro nga basta lagi ko dili mabasa sa Biblia, dili tuhuan. Ako siyang gisukna o usa ka pinumusupo nga argumento nga tinuod pinumusupo pero dunay punto. Sa kining pinumusupo makatabang sa pagpalugwa sa tinuod sa sound nga pangatanungan ba. Kaya ko siyang giingnan, Brad, kay dili man pwede father ko no, Brad, kay matod pa nimo basta dili mabasa sa Biblia, dili tuhuan. Buot ba'y pasabot dili tinuod? Dahil siya dili. Basta di mabasa sa Biblia, di kinatuan. Panangitan, mayroon ko ka, Brad, minyo na ba ka? Kaya siya minyo. Pananglit, base sa imong argumento, basta dili mabasa sa Biblia, dili tuwan. Ikaw, mabasa ba sa Biblia nga minyo ka? O mabasa ba sa Biblia ang edad sa imong asawa? Dili ba ko mo edad pananglit, dili ba ko mutuon nimo? Kung pananglit mangutana ko nimo pila imong edad, Brad, mayroon ka 35. Kaya mayroon ko, dili ko mutuon na, kaya wala sa Biblia. O kadtong mahitungod po dahil, nalimtan ako mga igsoon, kay apika na ba itong panahon, mas mo tagamay o kining may tungod sa igpapahulay. Mga igsoon, wala na ito sa paka nga girespeto ni Kristo ka na ipapahulay sa mga Hudayo nga Sabado. No? Kay bisan pagali kita, no? Mga igsoon, Sabado mo doon, Katoliko man doon. Atong girespeto gali ning adlaw, no? Wala taga-trabaho, kaya wala man taga-trabaho, nagsangyo man ta. Samas gibuhat ni Kristo, matag adlaw Sabado, wadto siya sinagugas mga Hudayo ron sa pagsangyaw. Pero dili na ebidensya nga
kanang Sabado gipadayon na sa grupo ni Kristo iyon nga espesyal nga adlaw. Kaya kung basahan nato ang history, mahimong sa unang siglo, makita pa nato nga ang mga Kristiyanos moapil sa mga Hudiyo magtigom sa adlaw Sabado. Pero kung basahan nato sa history, ikaduha, ikatulo, ikaupat, wa gyud kay makita nga referensya nga ang grupo ni Kristo espesyal nga adlaw Sabado gihapon. Pero dili ta mulalis nga girespeto ng adlaw Sabado. Sama karon wala man ko ng hinabuhi, nagsangyaw ko, pero dili man ko Sabadista. O nga, dili tinuod nga sa Biblia, wala tayong mabasa sa Biblia nga kanang Domingo, gihimo nilang espesyal nga adlaw. Gihimo nilang espesyal nga adlaw, labi na sa pagkabanhaw ni Kristo. Kaya sa pagkabanhaw ni Kristo, kung alang sa mga Kristiyano, kanang Sabado, espesyal gihapon nga adlaw, alang nila, although ilan ang gituhod. Ngano man na si Kristo sa pagkabanhaw niya, nganong magpakita siya, nganong taga-Domingo man, dili man Sabado. Kung ang Sabado gipadayon na sa mga Kristiyano nga espesyal nga adlaw sa pagsimba. Kaya sa buhat 20 versikulo 7 klaro na nagkomunyon sila, breaking of the bread. Adlaw Domingo na, buhat 20 versikulo 7. O gani gihisgutan po ni San Juan sa pinadayag 1:10 nga kana adlaw sa Ginoo kon Lord's Day. Nga kung nga may Biblia nga kinat sila kanang El Nuevo Testamento, mabasa ang mga pulong "You pray in el Espiritu en el día del Domingo." Unya sa Lydiard translation nga in English sa Biblia, I was worshiping, matod pa ni John, on the day of rest. Gitawag po ni Saint John, magsusulat sa pinadayag nga kanang adlaw Domingo, rest po. Mutakbo po na sa gipasabot sa Hebrewanon 4:8-9 nga nagisgot nga po pahulay, pero sa 8 matod pa, lain ang adlaw. Sa mga igsoon, wala na ito supaka nga kaya igpapahulay na Sabado, igpapahulay ka sa mga Hudiyo o girespeto na ni Kristo. Bisan ako gani, kung imbitahan ko ni Brad Mitchell sa ilang simbahan, matag Sabado, wadto ko, magwalo, pero dili sabtong nga Sabadista na ko. Ang among pare, magmisa po Sabado, karon na may misa. Pero dili na ito maingon nga kung mo nagmisa ang pare sa adlaw Sabado, igpapahulay sa mga Hudiyo, Sabadista na ang pare. Diba? Sa na nga, kana, timaan lang nga ang pagrespeto ni Kristo sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo, timaan lang na sa iyang kayo, sa walay pagguba sa kamatuoran nga kanang adlaw Domingo, gihimo gyud ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos. Gani, wala na ko madala diri ang akong guide may tungod sa igpapahulay, nga naa dito ang mga quotation sa mga early fathers, sama ni Bishop Ignatius, Bishop Polycarp o Ireneo, nga kana puros na mga direct gyud tinun-an sa mga apostol, nga puros gyud mo testimonyo nga kanang Domingo ila gyud ang gibalaan. Gani sa panahon ni Constantino iyan ang naabtan. Nga tungod kay nakumbinser siya sa pagka-Kristiyanos, iyang giundang glutos ang mga Kristiyanos siyang panahon o niadtong adlaw Domingo naman ang ilang gibalaan, mao na nga Domingo po ang iyang girespetuhan o gideklara sa iyang imperyo nga himuong ipapahulay. Kay ang tinuod nga baruganan sa mga pagano nga emperador wala man na ipapahulay, no rest day. Pero niadtong higayuna nagihapoy gabalaan na ng Sabado katong mga Hudiyo. Mga Hudiyo, pero kung tanawon nato sa history, sa Didache of History of the Church, kanang mga Hudiyo o mga Kristiyano, sige nagdebate, sama sa itong gihimo, dali. Kaya kinig ng debate, duha mo ni kaklase. Na ay binurong, na gidili is Biblia, na apoy gitobot, na nasa buhat 18:4 o buhat 17:1-2 nga si San Pablo na Kingdom Tugi, di ba? So, muna mga igsoon nga, kung nag-isgot tag igpapahulay nga Sabado, dili ta mo supag ana, no? Kaya kanadong igpapahulay god, kung nakainumdo mo sa debate namo ni Brad Mitchell, duha na ka elemento. Ceremonial o kanang gitawag na to spiritual o divine. Ang divine law diya sa igpapahulay, 6 days labor, sa ikapito igpapahulay. Muna divine element. Ang
ceremonial element diha ang pagpatunom sa ikapito. Nga naman, kay ang pagpatunom sa ikapito, wala isguti diha sa Diban no, napuno kasubo. Kay wala maghisgot og kalendaryo ang napuno kasubo. Ang napuno kasubo kung maghisgot og ipapahulay, gaingon lang, unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Wala hinganli kung sa adlaw na ikapito. Pero ang mga Moriyo sa mga Israelita sa una, ginamit nila ang lumaman pod nga kalendaryo sa mga pagano, ilang gigamit na mo na nga sa kalendaryo na po dahil gipahitukma nila. Musugod sila og trabaho, kanamang unang adlaw simanang gitawag na itong Domingo, mo nang ilay kapito Sabado. Mo na ipapahulay sa mga Israelitas. Pero kay seremonyal lagi ang pagpatunong sa ikapito, sa ito na pwede na puluhan sa mga Kristiyanos. Labi na kay ang mga Kristiyanos na ay gahom sa pagdili o pagtugot. Na sa Mateo 18:18, matod pa ni Kristo, ang inyong idili sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Ang mga ceremonial practices, ceremonial law, pwede na ilisdan, gawa sa divine law. Ang balaod sa Diyos na sa unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay, dili na pwede gubo na to. O ang Domingo, nakapasara na, nga naman. Kaya ang Domingo nga, Lord's Day, o ipapahulay, mutakdo magyapon na. Unong kaadlaw, trabaho, ikapito pahulay, musugod kag Lunes, usamay mo ikapito, di ba Domingo? Kaya, mutakdo sa Hebrewanon 4:8 nga, nagisbot na laing adlaw sa pahulay. Mga igsoon, walapas naman dito alas 8, ganahan pa ko mga tukiyo gayo. Pero wala naman dito ay, no? 20 City naman, makasala ito sa uban, nagigutom na. Ganahan naman pa kumutubag sa iyo, pangutana. O lagi kung wala pala akong tatamong lapas, gigugman ako ang iyong pangutana. Kaya man, apologies mo na itong gugma, no? Nga manugag yung pangutana, pero makasalatas mga tiyan sa nadiri nga nag-respeto. Sige, so ay lang kalimto ito atong tulumanon sa radyo, kay narito ang atong kanabang murag comics nga explanation sa Catholic Faith Apologetics. Kana lang, no? Kasi ino ata kung guna tayo nalapas din sa atong pagpambit. Ang salamat o maayong gabi yung gatong ibalik ang mikropono sa atong moderator. Salamat kayo, Brother Salve Tuniano, Senyor, sa sign sa Catholic Protocolos. Sa dili pa ka mga tawag sa tuwag so ng pinangay nasod sa kanta kay paduwa naman ta sa closing remark. Mapaibalaw ka sad nako sa ato ang matag Domingo nga Bible study nga naata sa St. Vincent's College, room 101. Na alas 9, taman alas 12 na sa matag Domingo sa Catholic Faith Bible Study. Magtapos naman to sa atong programa diri mga igsoon, atong gihangyo ang mga mag-awit nato sa piniling nasod nga ato silang pagkantahon sa katapusan natong kay ngayon na lang tagod nga kuhan nga sorry lang kaayo sa piniling nasod nga wata makatawag nila tungod kay ato na to sa dagang oras ato na lang nga nahangyo ta sa ilang awit nga nindot po. May problema na bro, nakasabot ko siya. May magwa ko nakasabot. Ikaw ya, dala. Uy, mama, pinigay sa putol ko. Para. Sa Diyos kita ihatag niyang bugtong anak, ang tanan nga musalig niya. Kinabuhi mabatunan, apanang mo sa likway niya. Hinukman sa kahangturan,
Sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Dahil tumahan, daghang salamat kinilaing adlaw nga Sabado na among programa dito sa plaza sa Bible Exposition nga nagpadayon gihapon. Dahil tumahan, tabangi kami sa matag adlaw ng mga kinabuhi. Naong pagtuo mo tubo mulambo sa matag usa. Kung ibaniwo sa kamatuoran ng itumahan, giyahan mo kami nga baka kita sa kamatuoran. O yung mga sabi ng itumahan sa mga panguli, kaya sa lupa mo kami dahil sa mga kasama o mga disgrasya o mga katalagman. O labi na yun sa matag adlaw sa mga panginahanglan sa pagkaon. O kanyang Panginoon itumahan, pinagi sa manaka si Jesus, ang Ginoo maniluwas, uban sa panabang sa mga santos, o mga santa sa nang sa langit. Amen. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi sa tanan. Daghang salamat mga igsoon na binasa atong mga igsoon nga piniling nasod sa ilang awit. Okay. Bradwell, kaning stand Bradwell? Ha? Stand? Dalaw na na, padala na dito. Sala na tay ha? Ha? Ito. Ikuan dalo ka man at kamunan di ba? Doon sa kanin ni Jesse kawasan mo mga Jesse Medo raw nagpadala ni Rasa. Aton mo una dito kay aron nga kuan. Ay bisa mo na dito. Balikan ra mo? Ay, asa mo ko sa ani?